Adunay tulo ka klases kahimtang sa mga Kristohanon. Adunay Kristohanon nga mahuyang, adunay Kristohanon nga lig-on, ug adunay Kristohanon nga malipayon. So niini nga sambingay atong tukion ang hinungdan kun ngano nga adunay Kristohanon nga managlahi ang kahimtang. Okay, para mas masabtan nato inaani ang senaryo. Adunay usa ka anak nga babaye nga nagmahay sa iyang kinabuhi tungod sa mga pag-antos, problema, pagsulay nga niabot sa iyang kinabuhi. O nangayo siya tambag sa iyang mama. Apan sa wala pa mutambag ang iyang mama, miadto sila sa kusina. Silang duha nagkuha og tulo ka kaldero og tulo ka sugangan. So gitak-ang sa mama ang tulo ka kaldero nga adunay sulod nga mga tubig sa tulo ka sugangan. So ang sa unang kaldero sa dihang nabukal na gibutang sa inahan ang kamuti. Sa ikaduhang kaldero gibutang niya ang itlog ug sa ikatulo gibutang niya ang tsokolate. Katong tulo ka kaldero pareho nga nagsiga, pareho pong nagbukal. Apan niabtan og 20 ka minuto, pag ukab niya sa maong tulo ka kaldero, managlahi ang resulta. Ang kamote nahimong gikan sa gahi, nahimong nahuyang. Ang itlog nga gikan sa humok, humok na sulod, nahimo nga lig-on. Ug ang tsokolate nga gikan sa pait, nahimo nga natamis. So niingon ang inahan ngadto sa iyang anak, yun ani ang ato ang kinabuhi nak. Kitang tanang mga tawo moagi ta og mga problema pagsulay. Sama nining tulo ka kaldero, pareho silang niagi og kalayo. So kitang tanang tao pareho tang niagi og kalayo sa mga problema og pagsulay. Apan aduna tay nagkalailahi nga resulta o reaksyon sa mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. So dinhi lang ta kutob sa atong sambingay. Yun ani ang senaryo karon sa atong mga kinabuhi. No, managlahi ta og reaksyon sa mga problema pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. Adunay Kristohanon nga pag-abot sa mga problema mahuyang siya sama sa kamuti, gikan sa gahi, gikan sa lig-on, pag-abot sa problema nahimo nga nahuyang. Dagan po mga inana nga mga Kristohanon nga murag kamuti nga kanhi lig-on sila, pero pag-abot sa mga problema nahuyang sila. Doon na po'y Kristohanon nga huyang sila, apan pag-abot sa mga problema nalig-on sila. Sa una dili sila dasig, pag-agi sa mga problema nidut-dut sila sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa mga problema nga niabot silang kinabuhi. Insert, gikan sa huyang nalig-on hinuon sila. Ug aduna po'y katulong klases Kristohanon nga gikan sa pait kayo nga kahimtang, nahimo nga anindot nga kahimtang sa kinabuhi. Gikan sa pait nahimong tamis sama sa tsokolate. Daghan kayo ro mga Kristohanon nga sama sa tsokolate. Naganto sila from the start, nagsugod sila sa pagpangalagad nga puno sa mga pagbiay, mga pag-antos. Pero sa unahan natagamtaman nila ang kalipay, ang pagkaabudansya ug pagkatamis sa kinabuhi nga Kristohanon. So, akong pangutana, ikaw asa man kaani nga klase sa pagka-Kristohanon? Naa ba kas Kristohanon nga murag kamuti nga pag-abot sa mga problema, pag-antos, pagsulay, muhuyang ka? Gikan sa imuhang kadasig nahimong nahuyang? Or usa ka klases Kristohanon nga gikan sa kahuyangon, pag-abot sa mga problema, pag-antos, pagsulay, nalig-on ka, hidot-dot hinuon ka sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagduol sa Ginoo. Or usa ka sa Kristohanon nga sama sa tsokolate nga kanhi kahimtang pait kaayo, apan karon nakasinati
og maanindot nga kahimtang pagpuyo nindot nga dagan sa kinabuhi. Okay, paki-comment lang sa ubos kung asa ka nga bahin o usa ka klase nga Kristohanon. Hinumdumi nga ang mga problema pag-antos o mga pagsulay nga miabot sa tong kinabuhi. Adunay purpose kini nga niabot sa tong kinabuhi. Matud pa sa Santiago 1:2, consider it pure joy when you face various trials. Kay mao kini ang maghatag kanatog kinaiya nga malahutayon. Okay? It develops our perseverance, no? Makadevelop kini sa paglahutay ang mga pagsulay. Okay? So pareho tang tanan nga nakasinati o mga problema pagsulay kalisdanan apan managlahi ta og reaction, managlahi ta og prinsipyo, managlahi ta og resulta kung magisguta kung moabot ang mga kalisdanan. So asa atong tulo kung moabot ang mga problema pagsulay sa imo, asa atong tulo unsay ang imong reaction. Okay, kamuti ba or itlog ba or tsokolate. Okay? Daghang salamat nimo sambingay. Disclaimer ta sa atong mga sambingay. So atong purpose is mas ipasabot nato ang mga lesson nga atong makuha isip mga Kristohanon ta. Okay? So inani ang senaryo sa ato ang sambingay. So kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-notify ka sa daghan pa natong mga sambingay about sa Kristohanon. Daghan natang na-upload nga sambingay, paki-scroll up lang, pakipili lang sa atong mga video sa ubos. And daghan patang kami nga mga sambingay. So God bless, ang Ginoo panalangin ka nato, iya ang tanang kahimayaan, pasidunggan siya sa walay katapusan. Amen. God bless.